under President Rodrigo Roa Duterte stand solidly on an agenda of social inclusion, just and sustained peace, good governance, as well as strong tradition of human rights and social justice under a democratic system of government, protecting freedom of the press. Thank you for staying with us. Dinhi sa Mugstoria Ta, live sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas Facebook page. Atong paminawon ang mga detalye sa report ni Cap Ramil Ayuman ug kauban sad nato, kauban sad ni Cap Ramil Ayuman, si Dr. John Ray Sanchez, Medical Director sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office. Cap Ramil? Salamat, Asec. John J. Balik diri karon sa NOAA. There is a SRP, diri sa luyo nga bahin na to, mo ni ang mga personnel na to nga nag-man karon sa tong ambulance, o nag-train, and of course, pangiluhan kini sa tong medical director, si Dr. John Ray Sanchez. Tulo ni kabarangays, actually, upat kabarangays, no? We have Budlaan, Kamagayan, Bakayan, o Pulang Bato ang atong gi-train sa tanang klase sa hazard. You know, kabaw ka, Asik John Jay, nga ang atong barangays mao magini ang magsilbi na to nga first responder na ipanalitan mahitabo sa usa ka barangay nga mga emergency, so dapat ato ni siyang i-train, and we set aside, no, aside from a budget of 3,000 monthly unya, hopefully ato ni siyang ma-train sa tanang mga aspeto sa mga emergency, and this time we prioritize Asik Chongchi ang sa atong mountain barangays, no, we have Pulang Bato, of course Budlaan, ug atong Bakayan. Ni mga orasa kung inyong makita karon Asik John J, ang basic ning technique, no, on sa kanang first aid, wala ni ang tagnapu ka barangays Asik John J, no, every barangay so nay napuo ka mga responders nga atong i-train. Okay? So, it's a 5-day seminar, Asik John J, onya sa mga basic lang, no? Ato'y kauban karon si Dr. John Ray Sanchez. Doc, kanikaroon atong nakita ron, Doc, no? It's a first day pa maroon. Unsa ning seminar karon nga itong gitrain karon sa itong mga barangay responders? Kani siya kapi nagtiwa nagbuhat yata o group aning mahandol aning mga barangay volunteers. So 5-day seminar ni siya. First day na to ang standard first aid. Actually 2 days na standard first aid. Yeah. Ang second day sa hapon, padung sa third day naatay basic life support. Mm-hmm. And then naputay kanang radio operation and ambulance operation na mm-hmm. training. So mo nang maabot siya og 5 days. Ika 5th day kay naagyud tay kuan katong simulation exercises sa tanang naagyud tay kanang situation scenario and kani sila atong mga volunteers mo atong pahandolon sa situation. Kani karon sila is tunan na sila yung mga basic training sa dito silang barangay. Dok, no, kani on enhancement lang ni or na, ang uban ani nila like example sa barangay Budlaan naka-attend na sila og kanang COC sa BFP. Mm-hmm. So ang COC man good sa katong fire volunteers natos sila gamay nga murag one day nga SFA gyapon og BLS. Mm-hmm. So kanilang ato is kanang kuan ni thorough lang niya training. So would the 5-day seminar be enough para lang ma-train nila? Ah, yes. For sa kuan, sa ilang level. Mm-hmm. Unsa ka importante nga we have ato mga first responder karon sa atong barangay. Unsa ka importante nga we have to train them and identify this mga responders na to. Kani manggong kuan kani atong mga barangay responders mo ni say murag kanang augmentation force sa atong city disaster. Unya mura ni sila atong mga mata og barangay. Importante kayo nga atong barangay capable na mo handle sa mga patients. Sila magyud
na ato dito sa field sila jud ang mga tinuod nga mga first responders na if example na yung mga incident sa atong mga barangay. So at least kuan natay kanang command center ang atong barangay capable na mo handle and then capable na mo indoor sa atong mga hospital. So kani sila ron imo makita nga si Manny Baring Benino ang atong chief sa atong community Chinese siya. Civil community relations sa unit no. So karon ay imong makita ang sana niyang gitudlo ron Dr. Chess. Kita na anata karon ganina nag lecture ta ganina about common nga emergencies kaning katong kaning sapon kay nanata sa bandaging splinting and kaning kuan head immobilization. Mm-hmm. So kani siya kanang mana ni ang atong demonstration ugma natay return demonstration so tagsa gini nato sila evaluate. Actually Asik John J, it's a kani sa Doc Sanchez no chinta ni kabarangay, so we're still on the four barangays but rest assured atong gini siya matuyok Doc Sanchez no para gid mama at least kung naay mga panghitabo kan dito sa Lagyo nga bahin naay makaresponde and they have knowledge to sure. Ma-apply nila. Yes, Asik John G. Kapramin, lindot kayo ni programa no ninyo ni Dr. John Ray Sanchez. Kaya this is really trying to be responsive kung naay mga emergency dito labi na sa mga lagyong lugar, dito sa mga mountain barangay. Kani nga programa ni Mayor Edgar Labella, is this just a pilot program o magpadayo ni sa lain-laing mga barangay? Antod ni sa 80 ka barangay Asik John Day, submit na doon na line up karon nga request for 20 plus na matsiguro to kabo ang request sa pani 80 ka barangay nga atong identify kita no og kanan 80 ka barangay with 10 responders karon nila Asik John. So nindot kayo ni Kapramil na Doc John Ray no kay imagine ka lisod biya sa dito sa Lagyong barangay dili dayon makaabot ang atong ambulansya o atong mga doktor og karon kung naay mga first aid nga mga kinahanglanon dito sa mga kabarangayan marespondahan na ani nilang mga kuana tawhana kinsa man ni sila who compose this group nga murag first aid Doc hello okay kani kinsa ni sila mga Actually, sa una manggod gap, nanatay katong mga fire volunteers. Karon, ang ato nang gibuhat karon, ang atong direction sa atong city disaster is kaning mga fire volunteers, pwede ra gyapon ni sila mo appeal sa atong training. Kaya ang atong training manggod as kanang sa barangay mga responders, multidisciplinary siya. So natay medical, pwede ra po ta mo respond og kanang mga fire. Pwede na po tayo respond og kanang all hazard. So atong paningkamutan nga ma-appeal din sila sa mga training sa atong all hazard ka training. Yeah. Actually Asik John J, it's the barangay who will identify kinsa ning mga na-involved karon no. At least karon nga do na experience diha sa lang nga barangay. So the barangay in the Milo itself kaning mayor's information officer may mo hatag silang recommendation and the office sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office mo na mo train ani nila and this is not only kaning one shot deal no? After 5 days na atay mga continuing program nga gipanghimo sama sa tong gibuhat sa tong mga EMS doc di ba nga naatay mga lectures mga examination para sa makatun sila sa mga di lang karong adlaw lang no Asik Jojo. Ang importante maugmet na to kay we have 4 ambulances karon na sa Kabukiran. Di magyo na to maatutan na no. Dias Bukid nanatay sa Barangay Guba, Taptap, Sudlon og sa Kabinokot. Kampinokot no. Dili sa ubos na atay ato sa urban barangays. But this is also in preparation Asik Jojo sa personnel na niya permanently nga itong ibutang niya das barangay tap-tap no para at least kung na yung mga calamities na natin mga quick response
og mga equipment nga ibutang daan dito sa atong kabukiran. Si Bako lang palayo, no? Kay, you know, kabaw ka, Asec John J, na problema biya ta sa Trans-Central Highway Dock, no? Nga every now and then, doon na kay mga panghitabo, nga mahitabo, Asec John J. So, money atong gihimo karon, no? Di, palata, nag-proactive na takaroon sa gihimo for sa atong buhatan. Hindot kayo ning gibuhat ni Mayor Edgar Labella Capramil, no? Gihatagan gid niya og importansya ang ato mga mountain barangays og gihatagan sa gid niya importansya ang pagsalbar sa mga kinabuhi sa atong mga kaigsuunan sa Cebu City nga naa nay mga emergency personnel, mga volunteers nga ready to help in case na ay emergency sa lain-laing barangay sa Cebu City. And magpasalamat ta ni Mayor Edgar Labella nga hasta kaning butanga iya ning gihunahuna aron gyud matabangan og hamugaway and safe ang mga katawhan sa Cebu City. So daghan kay salamat Kap Ramil Ayuman og ni Dr. Janray Sanchez atong medical director sa DRRMC. And we would like to thank everybody who have been eavesdropping on our Mugstoria Ta online conversation. Salamat sa Team OPAB, atong scriptwriter, researcher, Irene Sinocruz, Titus Borromeo, and Mar Valiente. Mga naa sa tech booth, si Janmark Penelosa, Kevin Maglinte, Rodel Montebon, and Mark Rosell. Salamat sad sa atong presidential assistant for the Visayas, nga si Sec Mike Dino, nga nagsuporta sa atong programa, ug kang Senator Bongo. Daghan kaayong salamat, Senator, sa imong pagtabang namo dinhi sa Visayas. Labaw sa tanan, daghang salamat kay Tatay Digong, Mayor President. Hangtod sa sunod nga episode, kini si Assistant Secretary John G.Y. Gonzales from the Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Ayaw kalimti, wear mask, social distancing, unya palihog kung naa na inyong bakuna, pagpabakuna, so that we heal as one.